guys, magpatuli sila. Patuli na si God guys. Taray, akong anak. Na, sa siya, patuli po si Ark. Daghan kayo ni sila, oy. Taray. Patuli, barangay, Pugpugan, operasyon, libreng tuli guys. Oh. Na akong anak ay God. Patuli og si Ark magpatuli sa si Rakrak di madawat kay 7 pa man siya. Kailangan 7. Kailangan 10 gyud. 10 edad. Kailangan si Arthur kay nadawat dito eh. Wala siya dawat siya. Ako dako. Kailan mo misay ay. Misay. Nay Andre. Eh, sila mga anak ni Sinsin susunod ako asa man si ko anak rat. Patuli